Tungod sa pag-uwan nga nasinati niadtong weekend usa ka parte sa Dan and Bacalso sa habig sa barangay Bulacau sa Talisay City ang nakasinati og pagbaha niadtong Sabado sa hapon. Tungod kay ubos sa tuhod ang lebel sa tubig baha, nakaagira gihapon ang mga motorista sa karsada. Sukwahi kini sa nangaging katuigan diin ang lebel sa baha niabot sa hawak sa tao nga di na maagian sa mga sakyanan. Human milabay ang 45 minutos ni hubas radayon ang baha, lahi sa una nga mulanat pa og pipila ka oras. Nagpasalamat si Bulacau Barangay Captain Banjo Abastilla sa padayong pagpalambo sa ilang drainage system. Kasamtangan karon nga gitrabaho ang phase 2 sa drainage sa sudlunong bahin sa Bulacau ug gikatakda kini nga mahuman sa sunod semana. So far, na siya sa mga 80% na iyang completion. This week or next week, masumpay na siya. Well, nindot na ang pag-flow sa tubig kay mukater naman sa og volume nga water gikan sa National Highway. In fact, atong bag-oron nga kusog kayong uwan, although nga naay surface water sa may PLDT pero pasabol siya sa mga sakyanan.